Sa aning ultimate food trip sa Dumaguete City full video. Pinakalami, ngayon unani style pagkaluto. Ato di ay madtuan, mga daghan kayong mga naglamian. Sugod sa ilang nagbaha ng mga tempurahan, na napod yung naglaylay na spice levels. Kaya na to, ready na ko. Go! Uy, Dulce, Ardere 7-Eleven. Mga unique ug sikat na desserts ug painitan. Biha ni katamtis, uy, akong diabetes, animis. Nakaon og lechon only for one day. Ug sa last aning video ha, atuon ang pinakasikat na mga karinderya. Grabe, nga nung ginapilahan mo ni mong kananan diri kuya. Wa mo malo nila. Ay mga pagkaunan diri ma-enjoy nimo. Idol, aning food trip pa. Mukaon tag mga 3 must-try unique desserts sa nindot na syudad sa Dumaguete. Nagi siya vodka nga lasa gamay. Believe ko, nag-imbento ani Sir Idol. Sugod tag pamahaw sa sikat na painitan sa Dumaguete. Biha ni katamtis, uy, akong diabetes, animis. Magbuko juice gikan sa giant barrel container. Dili ni ice cream, sir! Unsa Buko man ni? juice ni siya, sir! Buko juice ni! Ug Yeah! sa katapusan, magtagay, este mukaon og unique na Red Horse ice cream ug Tanduay ice cream. Tanduay ice cream. Siguro tulo ka ani, mahubog na ka. Maong tanaw taon aning video, aning pinaka-unique na desserts food trip sa Dumaguete. Mao na jud siguro ni ang pinakamakalipay na sikat na puto si Kwati. Bay, nagbaha dyan og peanut butter, condensed, o kaning siyang tsokolate juice ko. Kay overload jud kaayo sa kasweet, peanut butter, si Kwati grabe makaakit. Look, grabiha ni katamtis, uy, akong diabetes, animis. Welcome sa akong unang episode diri sa Dumaguete City, the city of gentle people. Dugay kayong oras diri. Yaon sa pa may pinaka-perfect nga sugod di food trip, kundi ang painitan sa Dumaguete Public Market. Diri nato matilawan ng init nga tsokolate, budbud, puto, ug pan mga pamahaw pa init mga paborito. Mao kuyo ginapud ko ninyo dinhi sa sikat ug iconic na painitan sa Dumaguete. Idol, nata diri sa Dumaguete Public Market. Kay tungod atong suwayan ang ilang sikat na painitan o pamahawan diri sa ilang merkado. Ana kanindot kay lahi style sa ilahang pag-offer sa ilang pamahawan. Na sila klase-klase mga pamahaw style na ato tan-awon i-discover kung unsay naa na unique pud ang ilang paghatag sa ilahang unique pud sa ilang pag-serve sa ilang puto si Kwati. Lahi compared sa uban nato natuan. Ato tan-awon i-check nato unsay gina-offer sa isa sa mga pinaka ginadumog na painitan diri sa Dumaguete. Tara, let's go tanawan ang video ha. Larita diri sa sulod, tanaw na to ilang action. Siyempre diri sa atin nagluto og itlog. So diri, te, unsa may gibuhat nimo? Nagtakos og puto maya. Puto maya. Duha ka klase, nay puti, natay tapol. Nay tapol. So duha ka klase ako nay tapol na ay. Nay puti. Oy, grabe. Dayon, Sunod. kung gusto mo, Ati tsokolate. og tsokolate kana mo ni. Dayon may Wow. condense. Condense? Oh, mo na siya gitawag og 10-10-5. 10-10-5. Oh, 10 puto, 10 tsokolate, 5 nga condense plus peanut Plus peanut. butter. 5 nga peanut butter. So kana Mo siya ni na pinakadabis nga lami sa painitan sa Dumaguete. Grabe. Sa stall number 9. Kana siya na na siya pirmi gina siya Paris na tsokolate. Condensed ug peanut butter. Naagyo na permi pero kasagaran sa uban dili pa butang ang condense, tsokolate ra og peanut. Mao Ang ba? uban, tsokolate ra pod og condense. Ah, okay. Oh, moy So mas kay ilaha. mga diabetes mo ari gyud diri. Ay mukaon gihapon Kaon kay nga lamig pala. man. Lamig Oh, siya. lamig man Lamig sa padugang tanawon. sa sugar. Tanawon pa lang daan no. Yo. Grabe. So, Ang uban pod, tsokolate ra po ipabutang. mo ba? Oh, ang uban pod Depende nila. ganahan pod siya peanut ra po ipabutang. Ang uban pod ganahan ra pod siya lag condense. Okay. Oh. So tagpila ganini siya inani overload. Kani 30 ni siya kay 10 puto, 10 tsokolate, 5 nga condense, 5 pod nga peanut butter. Okay. Sige, sige. Unsa naman ka dugaya diri nagpwesto diri te? Murag 2011 po, 1918 years. 2011 na ka nag-start. Yo, Gidugay na 16. pud no. So, unsay oras day ka mag-start diri pud magpwesto? 2 o'clock sa Kadlaw? kadlawon. Hantod? Ang tod mag 7 o'clock sa gabi. Gabi. Oh. Ay di grabe yan. Everyday gid mo na diri. Nay time
nga sa one week sa usa ka week nami one day nga amo i-rest day gud amo ang lawas kay Ano kapoy na yun? kayo. Paway yun. So, adlaw, depende rin ninyo. Depende na adlaw usa ka adlaw nga mo close may basta dili na madalas sa among lawas nga gimuk Di na gimada. kapoy na kayo. Desisyon ninyo. O nya ako pong mga kuan alalay makalabak po sila makapaway. Taon sa inyo. Dagan pa mo sa Bligya dito. So, makaari rin yapon mga dayo diri. Mari gana may daghang kapuntahan pod sa Bagay, lingkuran. bagay. Oh. So, unsa pamilain mo mga baligya ti aside na? Nami kuan kanang pan butang nga peanut butter, Peanut butter. may margarine, Margarine. mayonnaise. Oo. Naputay shumai. Shumai? Shumai. Na itlog linungag. Pwede po nato palamanan o pandesal pandesal ham, pandesal itlog, hotdog o maling. So pwede na ko isagol tanan sa isa ka pan. Muna siya sa usa ka pan og isagol na siya tanan kanang 5 sa 2 tulo. Upat ka klase pandibungog na natawag. Pandibungog? Oo. Uy, ganahan ko na makabungog. Makabungog. Nagpila po na. Kuan 66. 66? Okay, dala na tanan, ipintahon man na siya. Ganahan ko mo-order na sa Oh. taon niya ti. Tay, para dito matukan, kinanglan na po tay padanlog. Ang uban, ganahan sila og sari-sari. Para dito matukan og maganan po tag mo inom tag padanlog ra. So mo ni Kani siya, sari-sari. sari-sari, gatas Uy, nga ibab, Gatas. gatas nga condense, Gatas nga condense. dayon mo tangag tsokolate. Kulati. Uy, mo ni. Oh. Dayon butangan og gamayng kape. Kape? Na si sagol. Muna siya pure sari-sari. Kay kape man na may kape. Uy, kanindot good. Kana. Pagkauman, butangan na siya ininit tubig. Kuha din siya ininit tubig. Wow, kalami. Kana. Dula. Uy, sumuni mo sari-sari. Muna siya sari-sari. Di ka matukan. Parang di ka matukas imong gikaon. Salamat kayo. Sige, mo-order na ko. Ako na ning kwaon. Kompleto na. Kompleto Kuha na. na lang ko makabungog o pansit. Kabungog. Pila pa ni mo pansit eh? Pansit, 20 ang serve. 20 ang serve. Oh. Isa pa? Bihon? Juan, spaghetti, 30 ang serve. O bihon, tag gis. Okay. Ang serve. Sige te, order na ko. Salamat kite. Dayon, mapan makabungog. Butangan og Butangan og ham. ham. Sunod. Dayon, Butangan og itlog. Itlog. Makabungog. Kana pa lang Dayon, dali bungog. maling. Bungog jud. Dayon, hotdog. Okay. Muna siya kasagaraan, orderon sa call center, pan di bungog. Pandibungog. Pila man na siya? 66. Barato ra. Sus, grabe. Sige, order ko. Kaon ako ting. Gutom Okay. na eh. Thank you. Sige. Dol, so mao na gini, naana ilang mga painitan diri. Grabe, tulo ka klase ng pamahawan ato karon, atong suwayan. Siyempre, magsugod ta sa ilahang sikat na kani Puto Sikwati bay. Grabe. So natay gwapa nga version diri. Panindutan nato pang restaurant level nga. Look at that. Wow, bro. Wow. Bay, nagbaha jud og peanut butter, condense o kaning iyang tsokolate juice ko. O din nindot i-start kaunon karong adlaw kay puno jud kag energy gikan sa imong carb. Grabe ka idol atong sugdan, sugod ta sa ilahang puti, putong puti. Ay, ganahan ko ni bay. Overly satisfying gid niya kayo, grabe. Naka-unique ni ha sa ihang peanut butter. Murag nakuan ko sa wa ko na ana yung peanut butter. Usually chocolate ra ba ya? Usually chocolate ra condense or nana. Pero ang condense nag-add gid siya katamis. Mo di permi ni dumugon kay grabe mo di ka idol ani. Pero sobra ganahan ko ani. Mo grabe niya katamis. Kung ganahan jud kag ingon ani nga tamis, ganahan ka makompleto mo adlaw kani para nimo. Next, apo dila pansit. Wala pansit. Nasa sila spaghetti, bihon, o pansit. Grabe! Carbs overload. Siyempre, kung matukan ka, nasa sila tsokolate. Ay, kalapit. Bay, kanindot ani ba murag kang niinom og kanang Ovaltine or Milo, nga tamis-tamis or kanang Nesquik na imported nga tsokolate. Kani, lami. Di siya overpowering sa roast bitaw sa iyahang tsokolate. Power kayo, okay dun ni siya. Bay, man na. Nga sila ani kung ganahan ka on the go overload sandwich. Nga siya maling, itlog, hotdog og ham. Grabe.
Grabe ka power na doon. Unlimited na, ayaw kaguol. Kanyang lugar, idol kayo, para makomplete mo adlaw. Ari ka diri, bisita ka, dayo ka, or trabahante ka, estudyante ka. Kanyang lugar is for everyone. Sa mga turista di, recommended yun ako na muari mo. Kaya grabe ka solid diri nga lugar. Siyempre, to start your day, educate mo to live 3R. Live 3R, mao dyan akong dalidalong pirmi. Kada adlaw before ko mo start sa akong day, ako siya imnon. Para for sure na akong katiyanan, walay problema. Detoxify tanang mga kagaw sa akong katinganan. Tungod ani, nabago dyan akong digestive system. So, pero medyo na akong siya kuyong. Ganaan mo makabawa more about ani, please PM me, naka 10% discount using Hydol code. Ano ito pataglain ng food trip? Buko juice na gibutang sa malabaril na ice cream container. Puno pa jud og ice lamian na buko pagatas para later. Dili ni ice cream, sir. Unsa Buko man ni? juice ni siya, sir. Buko juice ni. Yes. First time ko kita aning style kay sigurado mabungog kas kabugnaw og maugtas ka gabi iyon niya. Napod sila yung mga solid na snacks baligya sama sa turon, saging, ay manindot jud unya inyo labing. Hi Miss. Hello. Unsa may mong baligya diri di ni ice cream? Dili ni ice cream, sir. Unsa Buko man ni? juice ni siya, sir. Buko juice ni. Yes. Ay kay unique gyud ani Miss niya kagwapa pag yun. Ang buko juice. Yes. Tagpila man ni? Tag 10 ang tag 20, sir. Kani mo'y 20. Then, 20 pesos na. Oh, yes, nga cap din. Kani mo'y 10. Kana 10. Yes. Aw pang estudyante ang presyo. Yes, Wow, sir. grabe Diyan ani. tira-gura. So meaning kana sa ilaw man na puro na buko juice o Yes. mga ice na dagko kayo. Oo, na ice food. Birting Cube bugnawa. ice. Yes. Dili ta mamugnaw tong ipon ani. Dili ra, sir. Kaya ra. Perfect ni siya, sir. Oh, grabe kani 20 pesos na buko juice. So kani pantulak ra ni. Yes, pangtulak. Sa mamilain baligya ninyo. Kuan na pun may kanang turon, kamote, Kamuti o o banana Q. Wala na agi di ay. Turon kamuti. Pila po na imong banana Q kamuti? Ang banana Turon. Q is tag 15 ang stick, then ang kamote is tulo 20. Tulo And 20. also po the kuan turon. Turon tulo 20 pod. Ah, idol. Unsay oras di mo matig-abli diri, miss? Kuan mga around 8 morning until 6. Until 6 PM. Yes. Oh, ay kalami ani, oy presko ani, perfect ni sa Perfect kay sir. ting init panahon og ting bugnaw pod, pwede ra gyapon. Pwede ra gyapon, sir. Maujod. Ang inyong And our main is naa sa Candaw-ay crossing. so nasan mo yung Oo, slain? napon mi lain-lain kuan sa Candaw-ay, sa Aksat, diri sa West ug sa Bakum. Okay, sa dagana diversion din sa yung Bakum. branch yung name sa inyong kuan? Abanze. Abanze. Update diri sa Abanze, diri sa JP TV Street, corner Siliman Avenue, Dumaguete City. Kilid dito sila sa makabungog na tempurahan ni Bossing diri. Kung luya ka karuno, aw kaning video kay para sa imo. Wow, sige Mord. Ako ni Imnon. Salamat ug kuwapod ko ginyo. Turon usa og saging. Okay, sir. Usa thank you. Okay mga idol, naa tong fresh buko. Perfect kay ting snacks na diri sa Dumaguete. Init ganina balag nag-uwan. Pwede gyapon ning buko. Naay turon diri. Una na to tirahon tanawa. Guwapa kay lang turon. May pagkapurma. May pagkapurma ni Miss. Ato tilawan. Ay. Kalami. Sakto ang tamis. Humo kayo lami kay saging. Na something taste ni nga or dili common ba? Kaya siya gisagol na wa ko ba oh. Bay, kung ako ibalik ko pagka-estudyante, kanay solve na. Balag hagbong ko, gikan ko na hagbong, giaway ko sa akong wa ko gipakopya sa akong classmate. Kaon ako ani, malipay na akong adlaw. Wa ko tagayag baon sa akong mama. Mangayo lang ko nila, kaon ko ani, malipay na ko. Kalami. Unsa ko na lang katong uban. Siyempre, matuk-an naman tag saging, laban na imo isubo og dako. Buko juice. Abin mo ice cream, dili buko juice. Uy, kalami. Ay, grabe. Samtang mag-inom ni po, pwede pa lang mo piyong, pero naaman tayo video, di ta mo piyong. Ingon ni kalami ang buko. Gatas, magatas siya. Ya, mailhan mo siya, dili siya kanang grabe ka blunt na puro tubig ra. Buko gid siya nga lasa. Ya, nakanindot yung buko di siya strips. Mura siya kanang bitaw flat na mga buko nga unod niya. Ya, gatas gid siya. Ganahan ko ani. Nakanindot dili siya super tamis. Dumaguete, grabe kadagan food trips na imong pa-impress ako. Inani isa ni sa mga pinaka-best na food trips diri sa Dumaguete. Kamo kung mga dayo ba mo or kinsa gani mo estudyante mo or nikalit ra mo diri para mo tago, ari mo diri. So ay ni ilang bukuhan diri ni Abanze.
Kaya abansi ang kalami nila gyud diri. Amo sakto bang word ana? Ano pa putang lain food trip sa mga ganito eh. Ay, napunan. Mo ni ilang banana kyo, apas lang kay nalimot ko kuha. Lami daw kuno ni. Karon pa man imong gihatag lami man diay ni. Piting lami ay Paris. Ako anang juice ha. Ano ba? Ganahan ba kag ice cream niya makahubog? Aw kaning video kay para sa imuha. Flavored ice cream na makalipay sa mga angkol. Tanduay ice cream. Siguro tulo ka ani, mahubog na ka. Tanduay ice cream, Smirnoff ice cream, Red Horse ice cream, pwede din na. Mao na siguro niya ang pinaka-unique na ice cream na akong natilawan. Napaslay dagan kay mga flavors na mapilian. Sir, may gabi eh. Good evening, Sir Idol. Uy, kailan din si Sir Idol. Sir Idol, dili ba ito giingon nila nga na unique na ice cream? Yes, Sir. Diri jud sa Milas Ice Cream Station. Ay, dulang ano. Kung sa'yo may naka-unique sa inyong ice cream, sir? Natay alcoholic ice cream. Ay, ganahan ko ana. Natay Red Horse, Tanduay and Raisin, natay Boracay, Tequila Rose, and napatay mga lain nga napatay Gin Pomelo. Katong Boracay nga katong murag na Milo, Tanduay ug Milo, kape? Tanduay og kape. aka mo na gyud. Grabe. Pag di ka ganahan og alcoholic, naragyapon tag mga classic flavors ug naapod tay mga premium ug special flavors. Naara tay mga mango graham, cookies and cream, coffee crumble, ubi, strawberry. So common at least na lang for the common kids. For the kids. For the kids. O ganahan kag mga unique pa na flavors sa ice cream, naapod tay Yakult flavor. Grabe ako. Yes, sir. Seryoso? Yakult. Yes, pwede So, mo sila yan. First time ko nang kuha ng ice cream na probiotics. Salamat kay paghatag ani ug alcoholic flavors sa mga tao na sama nako na nag-crave og alcohol ug dessert at the same time. Naarday ta diri sa Milas Ice Cream Station, diri sa Jose Romero Road, Bagakay, Dumaguete City. Naaro jud sila kalingkuran, aron pwede jud mo magbuntagay-tagay, aw kaon og ice cream kanunay. Aga-open mi diri Monday to Saturday, 3 p.m. to 10:30 p.m. Idol sir, sige sir. Order ko sir og Tanduay, Red Horse, Smirnoff og Yakult. Yakult. Idol, Red Horse ice cream. Grabe. Timing gabi karon. Ganahan ko mag nightlife. Red Horse ice cream. Nag-crave mo sa tag ice cream. Cheers. Grabe ka idol. Oh, extra straw. May nadyo lasa sa Red Horse. More siya vanilla ice cream na medyo creamier na version na siya pagka-coconutier na part na naay Red Horse. Siguro kung mukhaong kag 5 kabuk ani mahubog ka. Per klase. Try atong uban be. Tanduay ice cream. Sus, Ginoo ko. Naa sila ani. Grabe ka idol. Ilaw na to, perfectly cone good siya. Naara lasa sa Tanduay. Mura siya ganang coffee crumble na style. Creamier siya, vanilla gyapon, pero na siya Tanduay nga lasa. Naajud. Siguro tulo ka ani, mahubog na ka. Excited ko sa last to nato. Let's go. Idol, mo ni gini last nato. Natay Smirnoff. Paborito pa doon ako na vodka. Smirnoff ice cream. Inani ang purma na sila ning account. Tagtawag na siya flower cone. Di ba nagkarang kag flowers? Sama ng cameraman. Sunod ay kaning cup. Nasaan sila ani? Kabawang si flavor ani? Yakult. Ato i-washing ato tiyan na probiotics with Yakult. Yakult ice cream naa sila. Naa jud. Sugdan na nato. Sugot sa ilang Smirnoff ice cream. Bay kani. Kani mo lami. Bay lami. Smirnoff na lasa na adto. Mura gyapon siya vanilla coconut milk ice cream. Wala. Naputol ang ikog. May klase siya. Nagi siya vodka nga lasa gamay. Believe ko nang imbento ani Sir Idol. The best alcoholic na drink ice cream kani. Idol, mao na gini ang ice cream with lactobacilli probiotics ice cream ha para ma-cleanse ang imong kinaon si mutian og mga alcoholic or unsa. Probiotics ice cream Yakult, grabe ka idol. Oo, creamy kayo. Cheers. By Yakult yun. Mas ma-feel nimo ang Yakult lasa ani more overpowering siya, mas lami. Bet na ko ni ice cream. Una pa ni sa Cebu. Kani jud akong pirmi kauno na ice cream, promise. Idol, good ang Dumaguete. Inani na klase nga food trip, grabe ka solid. Hopefully moabot ni sa uban.
mga regions diri sa Kabisayaan. The best ni. Ali na mo diri bisita na mo ni Milas Ice Cream Station. Mao ni ang isa sa mga pinaka-best na ice cream na Tilawan, pinaka-unique na ice cream na Tilawan na sa Dumaguete City. Hanta mo taglain na food trip. Clean sa tag Yakult. Dol, aning food tripa, mukaon tag mga top 3 tempurahan and snackan sa nindot na syudad sa Dumaguete. Moro ka nagkaon nagchichirya, nindot yung lugar diri. Sugod ta sa ilang pinaka-iconic na tempurahan na nay 5 ka sauce with different spice levels. Try na to. Ready na ko. Go! Way Dol, si diri 7-Eleven. Musuway sa ilang sikat na cheese stick country sa mga nag-in-English sa tindera. Street foods and finger foods here such as balls and hot dog. Nice combination jud na siya namo diri, sir. Ug lastly, mukaon silang pinaka-iconic na Boulevard Diari. Comfort food. Ug himo nato ning ultimate snacks food trip sa hayahay ug nindot na syudad sa Dumaguete. Mao ni solid na permilinyahan na street food tuhog. Nanay klase-klaseng sauce na makabungog. Baka ni may grabe oy. Murag apil ng panit sa sili ani. Ari ra jud matisting imong halang kung asa jud taman kamalisang. Try na to. Ready na ko. Go! Way Dol, si diri 7-Eleven. Na sila level 1, 2 and 3, 4 ug ang pinakahalang level 5 mao ni. Mong kuyo ginapod ko ninyo mag street food trip sa sikat na tempurahan sa Dumaguete. Oy, good afternoon. Afternoon, sir. So may inyong baligya diri. Ay, tempura, squid roll, quick-quick na yung squid ball. So kana orgin upat. Pero curious ko ani unsa man ning mga klase-klaseng sauce? Level na siya sa kahalangon, sir. Level sa kahalangon. So kung kaning 1, Tam Isra. tamis ra walay halang. Oo. Ya 2 nanay halang gamay. Kani 3 murag Sakto tunga-tunga. Ya, kaning 4 og 5 mo ni mga halang yod. Yes, Oh, sir. grabe. So unsay paagyan ni mo order mi diha. Ya ang kaning yung sauce unlimited. Oh, unlimited, sir. Ay mo ba? Pwede mo dugang ra po dito, sir. Na-chop pandugang. Sunan mo i-tube dito. Oo. Oh, bito kay unsa ni paagi butang ni siya baso? Butang Okay. Ting na po yung mga buko juice, kalamansi juice. Okay, in kaso mahalangan no. Oo. Sakto bitaw. Unsay may oras mag-abli dire? Mga 10, 11, Ha? sa untag. Number 3. So nabutangan niya og sauce Quick, na 3. squid roll. Tapos mo ni butang sa baso. Ay, butang sa baso. Depende kung mag-order lang mi diha. Ya. Pwede po kamore mo butang sa sauce. Bitaw no. Pwede ra sa camera sa imo kuha. Oo. Ya, dito ang luto. Okay. Sige na pa mo ilain branch. Sa Siliman Sulod, sir. Sa sulod sa Siliman. Okay. So mo na ang original na place. Kani nice kaayo. Sige mo order na ko. Thank you. Nadayta diri sa sikat ni si Bossing Tempura. Diri sa JP Tevez Street, corner Siliman Avenue, Dumaguete City. Perti jud ning daghanang tawo. Ug tanan siguro mahadlok mapas mo. Ang sugdan na ni nato. Idol, nanata diri sa sikat na tempurahan. Ma'am Rox, from It's the Weekend. Asa man tagaron gani? Nata sa Bossing's Tempura, ang legendary tempura diri sa Dumaguete. Wow, grabe. Nindot kaya ang blockbuster tanawa sa atong likod. So, mao na karon nako challenge nimo, Ma'am Rox. Ang Hala, challenge unsa na? 3 different sauce from 3 different spice levels. Sa Okay. ilang level 1, level 3 ug level 5. Murag din ako kaya ng level 5, sir. Sige, kaya na ko. Tama na ka 3. Okay ra. Okay. Sugod na ta. Sige, Atong go, i-try. game. So, kuha imo ang gusto. So, natay... Unsa ni siya? Kuan? Squid ball. Squid ball ako ha. Squid Sausaw na ko roll. sa... Sausaw ta together sa level Sige. 1. Gigo. So, nakita na nato. Mo na itong first bite. Squid ball. Imo ang squid roll. Squid roll ni. Cheers. Inita pa. Dili siya spicy. Init. Wala siya spicy, pero tamis. Mo na iyahan na. Next, level 2. Level 2. So, nanay siya spice gamay. No? Sakto? Natawa na to, papugo katilaw. Sige, cheers. Yan daw. Dili pa kayo halang. Ha? Wala, nahagong. Dili pa kayo kahalang. Dili pa. Wala dyan kick pa kayo. Labaw kaya po ng init. Yeah. Pero good job, init ang tempura. Kaya sige, magod sila luto, sir. Kaya permit, daghan tanawa ang customer. Daghan ka, ayaw Bitaw, ba bitaw. ulat. Marag dagan na ginaguhat. Diretso ta sa level 3. So, ari ko squid roll, ikaw piliin mo. Kaya kani ako Nindot kayo din, okay? Ikaw rin yung magpili yung sa imo spice level. Cheers. Nadya. Na. Nadya spicy na. Idol, nanay halang. Pero ilang sauce, lapot, spicy, naigamay ang sweet yapon. Pero sir, kabantay ka, lamig kailang tempura no, Yeah. ilang kwan. Namila Kaning tempura. squid ball, Karon, proceed na tas pinakahalang. Di naman kaya ni It's the di Weekend. na ko kaya ng halang kayo. Okay, mahal. Ako kay kaya man ako balag. Almura na son. Sir, kailangan niyo mag-andam og drink ana. Oh my God, Level tanawa. 5 idol tanawa.
Level 5. Oh my God. Butangan pa dyan ako og level 5 na ingon ani kung gusto nimo. Hindi na ko na kaya. Try na to. Ready na ko. Go! Aram, way dol si Arderi 7-Eleven. Cheers. Kaya? Kaya? Honestly lang ha. Di mo na inanak lang. Sure? Ako ng spice tolerance, kaya rin dyan ako. Need more spice para dyan mo sakit sa kumbaba. Pero naikik. Naagya po ng halang. Katungod, nailiso. Pero para na ako, dili siya pwede sa mga average na tao nga di pwede halang. Kaya halang siya. Pero good job ani silang sauce. O good job ani nga concept. Dumaguete, idol kayo. Namoy unani ang klase na tempurahan, kananan. Swerte kayo mga taga Dumaguete, Loy. Salamat kayo ha. Don't forget to follow It's the Weekend FB page for more Dumaguete content. Alam ka mo saan tayo po, Chip. Kausap ka? Unang itaag, barato ng mga street foods na makalibog ka sa kadaghan o kaning video kay para sa imuha. Sir, natin mga street foods and finger foods here such as balls and hot dog. Nice combination jud siya namo diri, sir. Halos na naman tanan diri street food nagbaha. Sama sa Korean street foods, siomay, ginabot, tempura, mga balls, french fries, hotdog, lumpia ug uban pa. Pud sila kinabaratuhan na pastil diri Diyos ko ka muna. Hi, sir. Sorry. Hi, sir. Hola, soy Dora. Welcome to the new country of the world, Chistic Country. Mabuhay! Sir, natin mga street foods and finger foods here such as balls, like what we call kwek-kwek, and hot dog. Nice combination jud siya namo diri, sir. And also, if lahan kag mga small items, natay Shanghai, natay calamares. Yes, it's just like a squid ring, if you're familiar with that, sir. And also, naputay mga ginabot and chicken skin, pinsek. Amo ang famous diri nga street food is ang chistic. And aside with that, sir, naputay mga fries like tempuras, fish flat. Naputay mga dynamite, sir. Naputay mga pastil diri, sir. Natay 3 flavors of pastil, natay pork, chicken, and beef. And also, sir, naputay canton. Miss, unsa na siya, balot? Yes, sir. Kaklaro anong balot. Basinyag akong kanunang imong balot dira ron, sir. Ayaw kong tarong-tarong na ako, sir. Ha? Nadayta diri sa sikat na si Chistic Country sa Escanio Road, Bantayan, Dumaguete City. Diri sa stall ni Just 8. Dagan pud kayo naghilera na street food stalls diri Daplin pa dun sila dagat murag boulevard ba. Nagutom naman atak na. Well, mag-abri mi diri, sir, alas 3 sa hapon, hantod alas 12 sa kadlawon. Everyday jud na siya, sir. Uy, hi, Miss. Ay, sir. Ay, Hi, sir. Unsa may magibuhat mo ni ng pastil? Yes, pastil. Ano ni siya, sir? Wow. And then, amo na siyang butangan og sa mga imong side dish. Calamares, bagnat, bagnat, chicken skin, pina. Yeah, it's my favorite, pipena. Morganat ko tong dili ikat. Wow. And then, ikropek. Yes. Uy, nice. Uy. Here. Uy. It's mayonnaise. Okay mga idol, so naa nagyud diri sa tutubangan ng mga pagkaon sa gwapang tindera. Okay, sugdan na to syempre silang cheese stick. So mo ni ang hinungdan ngano na buo ni siyang lugar tungod ani lang cheese stick. Mura siya kanang chichirya bitaw nga dikit-dikit ato suwayan. Ay man klase. Mura siya kanang kaon nagchichirya ang wrapper pero na kun si cheese ani somewhere. Di mo mibawaan ang powder de ang cheese ani. Mura kag literal nga kaong chichirya. Siyempre ba suway nato ni siya gamit aning Mangkaloy hot sauce OTG. Nakanindot ani ang packaging gwapo kaayo, mailan sa nimo dagan gyud mga spices sa yung sauce. Uy. Oh. Nice orange to. Ay solid. Idol ang spice, lahi ang sauce. Di siya common nga sauce nimo malasahan. Na siya iyang hidden spice na di mo mailhan. Ganahan ko perfect ni sa mga meat later suway nato. Next na po na siya kaning ihang dynamite. So kani atong buhaton, butangan nato og creamy jalapeno sauce ni Mangkaloy. Limited edition na ni ha. Suway nato kung lami. Uy, grabe nindot yung pagka-creaminess. Oh. Wow. Cheers. Ay kalami. Bay lami, promise. Kanya akong ganahan. Siguro kay personally ganahan ko jalapeno nga lasa. Samot pa jud aning sili espada. Oh, jalapeno gyud. Perfect ani. Kani is na siya balls.
Kamito na to Mang Kaloy nga OTG hot sauce. Solid. Pinsik, butahan na to jalapeno sauce ni Mang Kaloy. Grabe ba kadaghan jud sauce si Mang Kaloy. So isa ni sa akong gipilian kay bagay ani nga mapagkaon. Wa jud ko nagmahay, sakto gyud ay. Boy, maka-addict man yung sauce ni Mang Kaloy. Siyempre na siya yung version ng squid ball. Sidlit man. Bagay. Tempura. Sharo. Nandun yung lugar na dili. After trabaho, after pag-skwila mo, ari lang ka dili kay gutom ka, napasmo ka. Kanin lugar na perfect sa imong dagan sila kapilian. Or siyempre kung ganahan dyan ka diretso panihapon, naa sila pater combo. Mao ni solid kayo. Mao ni ako pinaka-idol nga pater combo ako nakitaan. Kinaang idol ginabot, bagnet, napay chicken skin, ug syempre calamares, tanga na tog Mang Kaloy nga sauce. Bay ganahan ko ani bagay kay ni. Bahala na. Kani is calamar bagnet. Uy, crispy. Boy, calamares. Solid bay. Mao ni ginang pastel. Nana siya egg. Mang Kaloy sauce. Maka-addict. Dapat nakakaani kung mag-food trip ka masiasa. Sorry na pastil. Lasa pod. Puro gabi katipid. Ang kanindot, nanay mga lalain, mga sudan. Sa imong combo, pwede rin mo suwayan. Siyempre, dili sila lipinted ani. Dapat sila ilang lain ng mga putahe nga imong gusto side. So, ikaw rin pili kung sa imong bet. Muna ako bagong best friends sa mga food trip po. Napay ni klase-klase ng mga sauce. Varieties, kung gano'n ka makibaw more about ani, check my comment section below sa ilang link sa ilang page. And for orders and inquiries, please PM me or check ang akong comment section. Hanap po taglayan food trip. Isa pa, calamares. Daga na klase na fried snack sa pinaka-iconic ng Boulevard sa Dumaguete. Comfort food. Makita pa jud nimo tarong imong mga paborito. Aning gipang patong-patong na container puno sa mga lamian mismo. Ug nindot kayo pang snacks diri way binuang. Tungod sa nindot na ambience, presko, makalimot jud ka sa imong mga utang. Kanindot tol ha. So makita ninyo kato nga part layo naman naa dito ang Cebu City, naa diri ang Siquijor. So kana is basically dagat, naa dihay kanang shoreline bitaw nga diha magtambay, mag-date, pero each ana na sila Bermuda. Dako ni kay siya, dako kini siya wide, puro Bermuda ni dire until na ay maglingkod dito, bench, magtambay, mag-date, unwind, stress-free sa magani mong buhaton. O syempre, naapod sila yung mga trees dire, na diha mga kanana naglaray, dili ra mga pagkaon na aasta pud mga accessories, giveaways, fashion items. I think naapod na sila mapansin ako dire papareha ra halos na yung mga kasagaran is mga tuhog-tuhog kan, mga quick fishball. So naata dito atong adtuon. Idol, na ako napansin, only in Dumaguete. Bay, walang gripo bay, bali. Na, no. So inig-on na nimo, sirit na sa imong naong. Dulo. Punta dito sa kanang area nga dagan mga street food atong suwayan. Naka-interesting kay by container siya. So uniform, attractive kay siya tan-awon pod. Ug dili ra pod mga nato ilang mga baligya, na pod sila other baligya. So tan-aw naton sina, interview nato ning usabi. Hi te, mayong hapon. Hapon po sir. Te, sa may mga baligya diha? Natay tempura sir, balot, squid ball, squid roll, fries, dynamite, natay siomai, quick ug cheese stick. Wala, grabe, kidaghan gani ang malikuan man nakabuok. 11 ka klase. So grabe ka. Tagpila po na imong tempura te? Tag 5 isa sir. Kanang siomai? Tulo 20. Tulo 20. So pwede na pritohon gid na siya. Pwede sir, pwede po dili kay naka-steam naman na siya. Uy, lami lagi nimo dynamite. Tagpila na? 12 ra na sir. 12 pesos. Nya kanang imong squid roll? Tag 10. Oh, ganahan ko ana. O kanang imong quick tagpila? Kaning sa quail egg sir, tulo 20. Kaning sa manok tibuok, tag 50 ng isa. Ang imong cheese stick? Tag 2. O kani siya may Wow. tempura. Unsa man na siya imong giluto? Tempura o cheese stick? Cheese stick. Kalami tanawon sa cheese stick. So ganahan ko mura sa chichirya. Na siya cheese sa ilawom? Na sir. Nara-dated diri sa sikat na tempurahan sa Boulevard. Diri sa Rizal Boulevard, Dumaguete City. Mao jud ni ang iconic na Boulevard diri. Dagan pa jud kaayo naglaray ng
mga pagkaunan, mga nagtambay, tago-tago, uyab-uyab, o nagpahungaw. Kaya tud karon wa pa jud kay uyab daw. Unsay oras nimo mag-abli dire ate? Alas 3, sir. Hantod? Hapon. 12 midnight. Oo, everyday mo dire. Everyday. So, napansin ako dire te ba kay naka-color yellow mo, ngano mo na? Nami color coding, sir, sa isa ka semana. 7 colors a week. Hala ka amazing. So lain og color. So karong Saturday man so yellow. Yellow me. Ay, grabe ka idol oy. Sige te, so dugay na mo dire nagpwesto dire lugar ha? Sa una, dito din ni Karaan, sir, sa may Siliman dapit sa may Oo. Pantalan. Nabalhin mi diri siya after sa pandemic. So mao na gid ni ang pwesto ninyo. Siguro kung dili mi ibalik. Ah, sige te. Salamat kayo mo order na ko te. Ganahan ko mo order sa inyong tempura, kikiam, cheese stick, squid roll ug dynamite. Sige, sir. Ay, kalamian ate ay. Ma'am Rox, naanagid ang mga pagkaon sa Tubangan. Yes! Salamat kayo. And syempre, before ta mangaon, nindot yun magkinamot, di ba? Oh, mas lami dyan magkinamot diri kay finger foods malita na. Na mo lagi, Oh, so except dapat... aning pastil. Pero lami po ng pastil Ay, kinamuton gyapon na oy. Lami kay na Kaya na, kinamuton. perte man nagtadaghan na gipanggunit ganina, so mas maayo na gitay ethyl alcohol by Casino. So 70% alcohol solution para ma-disinfect imong Perfect. kamot sa mga hugaw na atong gipanghikap ganina. Di ba pa? Humot pa jud. Oh, humot no? Nice kaayo. Nya, nindot daw ni kay dili maka-dry og skin. As in, ganahan ko ana, more siya na moisturizer. Yes. Mas Anyway, naa na itong mga pagkaon diri, pero mas mulami gini sila kung naa atong mangkaloy na mga variant sauces. Ang gidahan nako diri is black garlic premium hot sauce. Imo ha? Why lami hot sauce? Allah, wa ba na lami? Lami, marag lami yun eh. Agoy. Pero, tempa, pinaka-why lami pag yun. Agoy. So mao daw ko ni Naintriga ko unsa ni. mao daw ko na naiingon na the second hottest sauce ni Mang Kaloy. So sige, so magkuha na ta og dynamite. Ako butangan ako gaway lami nga hot sauce. Kani ako Ni Mang kay Kaloy. black garlic. Tilawan na to, be? Uy. Okay, cheers. Humot. Spicy. Spicy siya? Kani Spicy samot po ka daw spicy. sauce. Kani spicy way bitaw. Spicy. Pero lami siya. Dami ang dynamite nila. Nga undanon ang sud. Wala kalindot. Crispy, may pagkaluto. Yes. Lagi na ilang chicken pastil, mo na akong birahan. Mang Kaloy black garlic premium hot sauce. Wow. Ultimate student meal pack sensation ni siya. Enhanced flavor ni black garlic hot sauce. Lami, garlic yun siya niya, hot sauce. Lami na, lami Alam ang black ka? garlic. May klase. Ang sa'yo next na to, Next tempura. na to ang tempura. Diba? Lami. Lami yung tempura dire, lahi. Sweet siya. Di price amo di man sweet amo ah. Sila na to ang halang. Sige, please. Unang halang. Mo ani halang. Uy, nakuyawan ako. Lami na sauce. Kani curious ko ani chicken nuggets daw ni. Kikya man yung inani pormaha. Kala to skikam. Ano, chicken nuggets. Plain na siya. More siya tempura gyapon. I think na dito ang chicken flavor. Kani is ang fishball ata. Lami, ang chicken nuggets. Man. Dawagon silang sauce. Lami ilang sauce actually. Unya, mutilaw ka sa balot or Pinoy. Nadire. Nakadiri. Dili jud mga una mga tao. Excited ko. Sige, kaon ko na. While wala pa may balot, later pa man, natay quick dire. Ah, kana sa Atong tungaon ha. na ay perfect na Paris ana. Sausawan. Wow, kana. Sige Ana. daw. Tangin na to. Uy, uy. Nya, musta? Lami. Comfort food. Pero among kwek-kwek diri no dagko. Ang uban gagmay man. Bitaw. Nindot kay crispy food kayo. Kani mao jud ni isa sa sikat ninyo. Cheese stick, Yes, cheese stick. di ba? So naman ni cheese powder. Nice. No, na ni cheese powder. Na daw. Ah, nara. Butangan na to. Tangan, sige together. Wow, okay. Oh. Cheers. Ay, kasatisfying ay. Crispy, may klase, cheese gamay, I think, sa ilawom. Mao na gini, french fries. French fries.
Kani usa na sauce. I think para ni sa price. Yeah. So ketchup mayonnaise na siya nasagol. Mao niya to last bite. Anyway, thank you so much. Sorry. Anyway, thank you so much pagdana ko diri ha. Nindot inyo street food trip diri. Kun ari po ko ng puyo, siguro jud mag-arian jud ko regularly diri. Yes. Thank you. Ari na mo diri mga idol sa mga turista diha, mo dayog Dumaguete or taga diri, estudyante or uban pa nagtrabaho. Pwede nyo taon mo mag-unwind, relax diri kung namoy mga bayro nun. Ayaw pag unahuna sa mga bayro nun, ari na mo diri pag-meditate kung saon pagbayan. Ano to putag lain Nice food trip. idea na, Dol. Ikaw, No? no? Mag-meditate? Basta ako ga-meditate karon sa akong istorya. Cheers. Bayad pa rin ko sa akong kurente. No, ako po Dol. Ilang? Dagan due date na. Idol, aning video ha. Kuyugi ko ninyo mong kaon og mga naglamian na lechon diri sa Dumaguete. Tuguta sa usa ka sikat na legendary lechon house. Saro magka-chop. Anton matagbaw sa unlimited lechon sa Bakong Food Park. Unlimited lechon, unlimited rice. Yes, sir. Kung kuha kog na po kilo, okay ra. Okay ra, sir. Pwede ra jud kong balik. Pwede, by bisag hotdog. Kani tanan, hotdog na ako ni, ako lang kuha, okay ra. Okay ra, sir. Sabay ta maglaway diri sa version na lechon sa gwapa na syudad ni Dumaguete. Grabe. Sugot ta sa isa sa mga pinakasikat na lechonan. Ang pila ka years na gyud naghatag og lechon kalipay sa mga katawhan. Dugay na kay sila ng lechon diri sa Dumaguete for over 40 years na gyud. Mga 1970s pa daw, 1980s. Naa na daw kuno ning lechon diri sa Dumaguete. Mo nang atong mission karon ani nga video. Idol, naandita diri sa Jerry's Lechon House. Diri sa Colon Street corner Jose Romero Road, Bagakay, Dumaguete City. Mao jud ang ilan Mark Dollar siya sa Mandawi Foam. Una lain Mandawi Foam sa may Emilio Villier, na siya sa crossing banda, kilid ra siya sa Palawan Pawn Shop. So nga toon, mas namuari gani kag Dumaguete, i-try gani ang lechon kay grabe jud ni siya ka. Solid niya atong tilawan, ikumpara nato sa atong ang ilang lechon sa ato ang lechon sa Cebu. Let's go. Mao ni lang sulod. So mao ni lang lechon area nga display na dira. So naa dito ilang dining area siguro to nila dito. So uy, naagi din sila yung mga lutong bahay dito. Naagi sila. Uy, ay ate, mayang buntag. Ate, sa may mga naa sa imong display diri. Baklay, chicken, adobo, chicken halang-halang, Halang-halang. dinuguan, Kani dinuguan. lechon paksiw, Oy, kani. Nya kani. bihon, gisado, Unsa na lechon? naa lechon. Gidula. Unsa man ni tip? Munggo with lechon. Ay, hala. Munggos nga ni lechon. Yeah. Kailangan gibuan niyo. Kani Kalabasa. sa pakbet. Para Otan. balance. Unsa pa na lain? Kan kinilaw o siyae, Okay. So basically, Shanghai, tapos siya lain klase-klase ng mga lutong bahay. Siyempre, ang mga... ilagang baka, Nilagang baga naasan mo sabaw. Ayun. Ganahan ko. Tagpila po na inyong munggos ate? 80, Tag-80? Nya ka na inyong kuan, dinuguan? 50, Tag-50. Order ko na unya ate o dinuguan o kanang munggos. Kanang siya ate, unsa na? Tagpila? 40. Kana is kinilaw na nga o isda? kinilaw, tarugo, Sige. 90 ang serve. So kaning mga pagkaon na ni alas 7:30. Nana. Sige, te. Salamat eh. Mo-order na ko. Busing! Lamias, lechon. Pila kilo na? 900 busing. 900? Oo. Chuyo ano. Kanan party. 900. Pare-pareha rin sa Cebu yun. Bago pa gini siya abot. Bago pa sir. Grabe. Saan na ko dugaya din yung lechonan diri, boss? Mane, gikan pa siyang lolo sa una daw. Mga 1980, 70. Ay, dugay na di kay diri. So, pwede rin mo order diha. Nya mo kaon diri, dine-in. Pwede ra sir. Asong dine-in, mo? Dine-in. Pwede po take out. Pwede ra po take out. Yang kanang dine-in na to, unsay oras ta pwede makakaon diri? Unsay oras makabli? 7:30 hangtod alas 8 sir. So abli na mo buntag diay sayo. Oo. Everyday mo diri. Everyday kada Hasta adlaw Domingo? sir. Hasta Domingo. Pila inyong tilog ulo, boss? 500 ang kilo. So pwede na sila isagol, 500 per kilo. Makakuha na kang tiil. Namiir ba kayo na ipaksiw sa? Sige, mo order niya ako, isa ka kilo ako abos nga tiyan. Grabe, inita pa na eh. Giting na naman.
Dol, nadiri ang atong lechon, dinuguan ug munggus na nay lechon. Grabe ka solid. Atong tuhod ani, saon na lang. Pero di ta ngay mag-uol kay dala na ako ang Live 3R. Ang Live 3R idol, mao ni akong best friend kumukaon kung ngayon ani ng klase ng pagkaon or misig unsa ting pangbutang sa tungtian manggod sa sagol so dili maapektado jud atong digestive system. So kani makatabang jud ni og balanse sa environment sa imong digestive system, detoxification sa imong internal organs diri sa ilawom. Ambot nagrumble siguro sila. Kani mo akong best friend. 2 to 3 times ko mag-poop ani everyday tungod ani. So before ta mukaon og ingon ani mag-Live 3R ta. For more information, please PM me or check my description box for more details or visit their website para maka-order ka kay nakay 10% discount if you use Hydol code. Cheers. Dinuguan siya ta. Sinsya kay gisip punta kay grabe itong ice cream gabi eh. Oo na ba eh. Panalo. Naay naman loob. Grabe ka creamy. Dili sa parat. Makaadi ka unon kalas og rice. Panalo. Next na po. Idol, dinugo. Idol, munggus na naay lechon. Ay lasa ani, curious ko. Oh, dapat kasi unod, chunks na unod. Pwede na kadi mo kaon lechon, munggus na lang nila. Idol, grabe niya ka extremely creamy. Next level ang yung munggus, perting lasaha. Imagine, nga na isang cup, malamas na kayo na munggus pero plus sa iyahang lechon mas nilami ang lasa. Siyempre na dito ang lasa sa ricado, sibuyas, kamatis, dili siya maluya. Bay kani pa lang daan og rice daog na ka sa imong life. Gula na to sa ilang rice, of course. Pero palkansi, kalas ba rice ang munggus. Bagong favorite na ako sa Dumaguete, buwari ko munggus ni Jerry's Lechon. Ang ato ang ultimate Jerry's Lechon, mag-crispy check sa ta sa ilang panit, oh. Kalamit. Grabe kalasa silang lechon panit. Ngayon saag na yung panit sa likod, tanga na to dire. Ngayon saag unod siya yung likod, tanga na to dire. Crispy kayo, mga nagkaon ng glass na skin. Grabe yung nagpaka-paka sa imong baba. Dol, next na pod, ilahang unod awa. Ribs na part atong ikuha nga duol sa tiyan. Panalo. Lasa yung lechon by promise. Dili sa overpowering sa parat. Na siya iyang own distinct aroma flavor. Halindot niya, grabe niya kahumok. Lasa kay siya, piting lasahan niya. Nadyo ko gyapon itong parat-parat na content. Lechon gyapon siya, similar na gyapon sa Cebu lechon. Pero for sure, mao di pirmi, mao di sa iyang legacy for over 30 years. Daglami lechon sa diri sa Dumaguete. Tubuhaton, sausaw na to bi. Oh. Sili kulikot na bay. Tulo na kabuok sili kulikot. Panalo sa sauce bay. Partner kayo siya sa ilahang toyo o suka with kamatis and bombay. Hilig juga magpaligo, amoy mahimo. One of the best food trip na ito sa Dumaguete. Na-adre sa Jerry's Lechon. Must try yun nilang lechon, promise. Makalimot kasi mong utang sa imong mga bills. Kung mahadlok ka, kung mukhaon lechon, munggus na lang. Dakog na. Ano to idol? Solid kaya itong food trip diri. One of the best. Kung aray magaling mag-Dumaguete or dayo mo, or iski regular na mo diri na resident or estudyante mo, aray mo diri di ka maayan ilang mga pagkaon. Na sila yung mga klase-klase mga lutong bahay nga barato kayo. O siyempre ilang lechon for any occasions. Perfect kaya na ba eh. Hanap ka po tayo lain na food trip. Jerry's Lechon, the best. Kaya pa.
Next na po, dirita sa ginastoryahan na unlimited lechon di ari. Ya sabay ta magtagbaw umukaon hantod mahappy. Oy, unlimited lechon. Lechon. Bossing, may hapon. May hapon, busing. Unsa ni siya? Unsa inyong baligya diri? Nay-unli, sir, napoy value. Unlimited lechon? Yes, sir. Tagpila? 299 pesos na. 299 pesos. Yes, sir. Niya unsay naa sa 299 pesos? Only rice na sir. No drinks lang. Unlimited lechon, unlimited rice. Yes, sir. So, chuya oy. So, balik kung kuha kog na po kilo, okay ra. Okay ra, sir. Pwede ra kung balik. Pwede, vibe sa hotdog. Kani tanan, hotdog na ako ni, ako lang kuha, okay ra. Okay ra, sir. Kansi ay basta hotdog lang no. Chuya yun yan. Unsa mi napa mo kung dili mi kugunahan mag-unli kay diet, unsa mi atong buhaton, namoy lain offer. Napoy kwan, sir. Napoy sani tawag ning value. Value meal? Value meal. Value meal. Pila? 150 pesos lang, sir. Unsay naa sa 150 pesos? Na 150 grams na lechon, then Oo. 2 large na puso o usa ka coke. Coke, ay sulit gyapon pang estudyante, okay ra kung hindi makaya hurot ba. Sige. So unsay oras mo mag-abli diri lugar boss? Alas 3 sa hapon. Hantod 9. Alas 9. Kada adlaw mo dire? Yes, sir. Lunes at Sunday. Oo. Grabe ka chuy oy. So, I think mao ni unlimited lechon sa Dumaguete no. Yes, sir. Grabe ka sulit. Sige daw boss, kuha daw kog balig isa ka unlimited lechon boss. I-chop daw ko boss. So good na. Kana bossing, isa ka papilan nga panit, pwede ra na nakukuhaon. Pwede, sir. Ay makonsensya na ko boss, basi ka sa banta. Sige, so ay kana akong tiyan nga part boss. Grabe ka. Napa may kami nga isa ka lechon, ma'am. Si ma'am day tag-iya. Sige, kuhay ko tiyan. Nag-raining na in. Ana, sige, chop daw. Init-init pa dyan siya, nag-aso-aso pa. Kana, gi. Hinay. Wow. Sus. Ano eh. Oy, spaghetti. Di din spaghetti. Yung rice unlimited ay puso siya o rice? Puso, sir. Puso. Pwede ko makuha 20 ka puso ako Pwede, sir. Kanti na gid mo. Sige boss, order na ko. Thank you. Thank you. Idol, naa tong unlimited lechon sa Tubangan. First time ever ni sa Dumaguete na unlimited lechon. Ay my goodness. So finally naa na gyud nang itatag kinilo diri lechon. Nam di unlimited way kaso atong craving sa lechon matuman na gyud karong adlaw hantod masakit imo tong kugo bahala na ka or mutuhod. Perfect ning lugar para sa imo. Pag diet daan before ka mukaon ni. So of course nikuha ta sa ilahang dinuguan. Look at that. Grabe ka creamy silang dinuguan no. Chunky, creamy. Lahi ila style dili grabe ka dark. Cheers, grabe ka brown. Lahi aroma. More sa chocolate nga type. Ang itsura, as na yung lasa. Na dito ang dahon sa laurel nga lasa. At syempre dili siya langsi. Dili siya mas sour o suka bitong style. Ibang klase ni ba yun? 30 pesos ra, butang na itong dinuguan ba? Lechon sashimi. Lechon sushi. Dinuguan sushi. Unlimited rice, 5 puso. Uy, problema. Unlimited rice man. Natay 5 puso, unlimited rice man. Uy, problema. Hindi ko mukhaon kan lechon kay natay live 3 hour by no. So ato ni nagiinom ganina to make sure nga ma-detoxify ang mga something sa atong tiyan. Mga kugaw naara sa atong tiyan. Live 3 hour jud akong dalon basta mga ni. For sure wa ko'y problema sa akong tiyan ani. And of course, ato tani unlimited lechon na gyud. Ay, tanong mo ba eh. Ikuha ko isa ka panit. Mas lay mahimo. Unlimited man. Nga nung i-offer nila. Kuha tag isa ka panit. Cheers. Ano na ako i-request? Okay na siguro? May isa na ilang panit. Typical lechon. Silaw na ito ilang unod.
Ay, ginawa ko. Ay, ilasa sila lechon dali. Kasi sila specific aroma nga iyahang distinct flavor nga lamig. Ganahan ko, in fairness. Dili siya common nga lasa. Mo niya kanindot. Hindi siya common ba? Kampulan na ni mo palit. Ako kumahurot na ako, dugang pa ka. Naara na ni mo. Bay, ganahan ko enhance akong flavor. May ganyan idala ko. O isa ka variant ni Mang Kaloy's hot sauce. So kani is piña loca. Na siya piña. Di ba lami ang lechon? Nanay piña, nanay pangatamis-tamis o sour kani. So ayon na to. Alright, so kani dagan siya klase nga variant. So isa ni sa akong paborito dalon kay naa ang piña. Cheers. Mang Kaloy. You did it again. Mas na-enhance ang flavor ani. Pineapple, lechon, bidli. So atong buhaton, mahimo na ta sa itong ultimate idol sushi. Matag puso butang na itong lechon. Sana. Butangan na itong overload na, butangan na itong kuhan. Overload na itong style na butang na itong dinuguan. Sana. Siyempre. Butangan na itong panit para kumpleto ang pamilya. Okay. And of course, ang atong Mang Kaloy. Muna siya ka ng atong sauce sa atong sushi. Mao na gini. Ang atong ultimate bite. Ang unlimited lechon sushi diri sa Dumaguete. Ari na mo diri, di mo magbahay. Tindot ni diri, ari na mo diri sa Bakong Road, Bakong Diversion Road. Silang unlimited lechon. Grabe ka sulit. Hanap mo taglain na food trip. Kamu na. Idol, aning food trip pa. Kayong jugog isa dun is mga pinakalami nga ingunani style pagkaluto. Kaon tag mga 3 iconic and must-try karinderya sa Dumaguete sa isang adlaw. May klase ni. Pamahaw sugod sa legendary kabayuan. Maniud to sa sabaw paklay na pirmi jud linyahan. Grabe, nganong ginapilahan man imong kananan diri kuya? Wa mo balo nila. Manihapon sa pinakasikat na fried rice station. Oh! Tawag na ko, makasasa. Ang tanaw aning video aron matutulan ninyo ni ang view sa gipanghambog na kananan sa Dumaguete. Mao ni legendary kabayuan kani adto. Nag-offer sila og kabayo na luto. Pero karon, maski wala na kabayo, padayon na ang lamian ng mga pagkaon. Sama ning pambato na utok sa baboy. O kana, ganahan ko na sir, para mo bright food ko pa nagsaba. Kani ilang sinugban na lamian. Na non-stop ang pag-chop ug serve sa mga katawhan. Sir, may buntag. May buntag. Kabayuan yun siya sir? Sa una. So wala na mo nagtindag kabayo ron? Wala na kay wala may kuan. Wala may stock. Wala po deliver. Wala po supply. So kanay mo, unsa man ni siya? Sugba na baboy. Sugba baboy. Tagpila po ni sir? 60. 60 pesos. Sa pamilayan yung tinda aside sa sugba? Utok, kinilaw, dinakdakan. Namoy utok? Utok sa baboy? Utok sa baboy. Giyan sa pagluto sir? Igaling. Igaling? Taglag itlog. Ay, dulaw, ganahan ko na da. Namoy mga lutong bahay diri pod. Na. Pero yung specialty gid utok. Utok. Nagpila po niyo utok? 70. O kana, ganahan ko na sir para mo bright food ko pa nagsaba. Naday diri sa legendary JP's Eatery diri sa Libertad, Bandamanga, Barangay 8, Dumaguete City. Makapark ka kagamay sa laplin diri. Pero una na ilagi pod kay daghan kay tawo mga re. O sa oras di mo mag-abli diri sir? Mga 6 to after lunch, surot na. Aga, blockbuster di mo diri ay. Monday to Saturday. Kapaagi mag-order ani diri. So kanay dili gini kabayo. Sigod baboy gani. Idol, naadiri mga lamian ng mga pagkaon sa atong atubangan. Naadiri ang akong kuyog, ang sikat na food vlogger, si It's the Weekend, si Ma'am Roxy. Hello, Ma'am. Hello mga ka-idol. Ay, nice. Salamat kayo. Gidad taniya kung mga lamian ng mga pagkaon diri sa Dumaguete. Siya gid tawo nag-recommend na ako diri. So mao ni atong sugod na mga food trip na atong i-ka-offer sa inyo ha. Unsay naa ni Dumaguete tungod ani ni It's the Weekend. So unsa may naasa diri? Unsay naa sa pagkaon nato ron? So kaning JP's Eatery is OG dyan ni diri sa Dumaguete. So 40 years na sila kapin diri.
As in. Yeah, so dalaga pa ko sir. Sige na migkaon dire. Si Dugay naglimon ako ganahan mga naay story ba, naay legacy, naay legendary. So excited nako, gigutom nako. Sugod na ta. Sige, So go. sugod ta sa sinugba. Yes. Sige, kuha ang sinugba. Magandam sa tagkuan, sa usawan. Karon kay nagdala ko aning Mang Kaloy paglaom hot sauce kay mao ni pinakahalang na hot sauce nga kuan. Tapos isagol na ko ni sa ako ang sausawan. Saom ni pagabli oy. Kabalong saom ni pagabli. Mechanic, ikaw ba siya mabri? Naglisod po kayo siya. Tagsara ba yung mga good Samaritan karong panahon na? Look. Salamat, sir. Salamat, sir. Ano siya ka ito? Humot lagi kayo na, Dol. Mo niya, lami kayo na ibutang sa imong sausawan. Pwede na may ibutang sa imong mga food, mga timpla, pero para na ako, mura siya ka ng sili na to. Sige, Tanga go. ako ni siya gamay, gabi ko yung kahalang. Ikaw, ganahan ka? Namiyaan na eh. So, Mang Kaloy, yung ganahan mo order ni, check my comment section. So, sinugba na baboy. Akong favorite. Ang kanindot, tiyan na part ako nakuha. Napadji, mas namiyaan na, sir. Parisa ni mo utok sa ibabaw. I-mix niyo mo. Mas buti po niyo butang kinilaw na sabaw. Grabe naman dyan ako-overload. Ay, sige, unahon ka na ako nino. Curious ko, ano tilawon sa na ako ni utok. Sige. Kamusta? Ay, grabe mo na. Ganahan kong ginaling. Parehas siya ginaling. Pero mas fattier, mas creamier siya. Diyan maong lasaha. Mas ganahan ko. I think gani siya gamay itlog. Sige, try na ko yung strategy. Favorite na namo. So, sagulan ako. Sagulan na to daw ko nini sinugba. O kaning baboy. Sagulit po kinilaw. Kinilaw. So, overload jud kayo ni. Grabe. Diretso man overload. Okay, cheers. No. Tabot sa lata. Tanang lami. Diba? Ganahan ko sa utok. Yung sinugba, I think lami yun yung sinugba. Yan ako balik yan. Dami yung sinugba. Lasa, may marination, na-tamis, smokiness gyapon, guwapo kayo. Nakalindot sa ilaha, I think butang nagkahoy ang ilahang uling para mas guwapo ang aroma sa smoke. Siyempre may ka magkaon diri, Miss Rock. Dalaga pa ko diri. Sige na ko balik-balik. Kani silang mga staff diri. Kailan na ni sila na ako. Dugay na po kinilang mga staff diri. 17 years, 20 years na ilang mga staff diri. Katong si ate, si Miss na naglutog lipstick, no? Nag-lipstick. Dugay na kayo. Yeah, nakalindot na napasa sila kinilaw. Yes. Mo yung version ni nani pagkalutong kinilaw sa Dumaguete? Yes. No? Good job. Ako hilig ko kinilaw. Kaya manaway ko lami ang kinilaw pero kani mayong lasa. Ana kanindot ani na siya distinct taste kaba mo asa dapit. Bisagula nila og prito nga baboy ani. Naa siya aroma na baboy sa. Barato pa jud ilang food. Ano food? Barato. As in, sumaw nang daghan gid mga ridri estudyante na. Siyempre, lami ni siya pare sa atong kaning sinugba, kaning Mang Kaloy hot sauce, all natural sinugba. Mao na yung favorite ba sa mga sinugba. Butangan Dalawa na to na, sige. Na to na. Panamian na to na siya sa atong Mang Kaloy. May gani kay dadaan ako ni siya kay sikat man ni si Dumaguete. So, siyempre ako na napahimuslan. Dahil gyud na nato kay lami na. Lami Lami sa. Mo ka nakaon ng 5-star restaurant ng barbecue. Ni-level up ilang sinugba. As in, na? Dapat best friend na nimo. Ako na dala-dalahon. Ako na napangayon nimo. Wala ka. Bawal na sa aeroplano. Lami duwangan na to, kalami kayo. For orders and inquiries, check my comment section, PM me, or check Mang Kaloy sa Orange app na siya dito. Anyway, Ma'am Roxy, kung sa'yo kaingunin mo sa mga food. Lami. Sige dyan, nagbalik-balik na rin. Straightforward. Lami dyan ang food diri sa JP's Eatery. Hay Dol, daghan patag-adtuan na kuan ha, mga kananan diri. So, di sa ta magpabusog. Uy, kanaan ko excited. Sige. Yang hapon na, pati adtuon. Mga ka-Hardol, please follow our page, It's the Weekend, sa Facebook. Follow. Hanap papuntang lain na food trip. Mao na jud ni ang pinakasikat og gilinyahan na paklay sa Kabisayaan. Grabe, nganong ginapilahan mo nimong kananan diri kuya? Wa mo nila.
Serving not your ordinary paklay, maski gisingot sus masubraan ka ka-satisfy. Kaingon jud isa jud mga pinakalami nga ingunani style pagluto. Napod siya aning isa ka putahe. Nga Diyos ko, kumakaon nimo panuhot mga wagtang hasta ampas mo. Kaya kung mawari kag Dumaguete City, di gid dapat nimo palampasan mo ari jud ka diri sa sikat nga paklayan, ang must try. Tara tanan nato unsay suod. So mag-open sila 11:30 pa, pero actually 12 gyud sila mag-open. So nitabo wa pa nagluto. 11:30 nagluto sila start, wa pa joy nasugdan maski usa. Daga nagitaw gaatang naglinya. Sus grabe. So ato tanaw ng Blockbuster so na. Kaymutang siya na siya trees. So sheltered kay siya, kaymutang kay siya na lugar. Imagine legendary na kayo ni ato tanaw na sa soda. So mo na yung kitchen area nagluto si Kuya Iking, mo na siya. So I think iyang lutoon tanaw na ton sa na. So yung gamit dul. Oh, grabe ka traditional kahoy. Mao na gini ang paklay. Oy! Wow. Ay mga panit sa bakaw. Ah, so napo siya sa sagol nga unod og panit. Oh. Kasi mana po to sa ita. Butangan niya. Oh, uy. Black beans. Black beans. Isulat niya. Ah, way makasuon na niya, oy. Way makasuon na ni. Na siya secret sauce. Michael Jordan basket sa Michael Jordan. Mo dara nang supi sa una na pa nay buhok karwa na. Pinya na siya. Mas oy. Kuha siya with turmeric ni. With turmeric, ah, bantog ra may yelo-yelo. Ah, humuta ni, oy. May buntag, may udto. Udto. Unsay mo baligya diri? Paklay og basay. Oy, mao daw ko na kinalamian diri sa Dumaguete, Visayas. Mao gini kinalamian. Oy, grabe kinalamian na. Tagpila po na kuya? 120 ang serve. 120. So kanay imong bus oy, pila pod? Pareha ra. 120 gyapon. Grabe, nganong ginapilahan man imong kananan diri kuya? Wa ko balo nila. Ay naglinya para sa mais. Mahurot na pud na, humana dayon. Kini combo ni. Combo na kuya. Ah, nakay combo. Oh, kanang basoy ni sabaw. Basoy og paklay pwede di ay. Sabaw og paklay, basoy unod, paklay ang sabaw. Tagpila? Pareha ra. Murag gyapon. Ah, ay dula oy. Imong mais kuya, tagpila? Tag-10 lang. Ah, ay. Unsa may oras gid ka magsugod diri kuya? Nya unsa kadlaw ra? Monday to Saturday. Oo. 11:30. 11:30. Nya mahurot ni. Mga 1:30 pod. Ah, dali araw do ka oras na hurot na dayon. Isa ka oras ka pin. Sunod. Na kuno kay sekreto para mo lami imong paklay. Unsa daw kuno imong sekreto? Wala sekreto ko. Pakita. Pakita jud nimo ngano magbalik-balik imong suki. Inay nila wa ublo ana. Naradata diri sa legendary Iking's Paklayan diri sa 648 Larena Drive, Daro, Dumaguete City. Relaxing kayo ug vibe murag naara ka sa backyard. Maski unsa pa ka presko tungod sa kahoy, sus ang singot nimo sa kontento sa lami sigurado way maoy. Parington bayan uli singot di sulod lakaw. Dili mo guni makapaso init na siya, init. Dili ni makapaso init na gol. Dol, mao na gini. Naa na gid sa atong atubangan mga pagkaon kaabi ka Blockbuster mga tao sa likod. Antod karon naglinya gyapon sila. May gani kay nakasayo-sayo ta diri 11:15, 11:30 naka-table pa jud ta. Dili kay mula pa siya ni kag alas 12. Ayan na pag-expect maka-table ka unless kung naka-timing ka nga nanay humana. Pero dali-dali ra man gid paspas ra man kayo ang pace kay after nila kaon dali-dali tara man na imong pupuli. So mao na gini. Nahaw na to nahiyahang kanang basoy. Lahi style sa basoy diri diba sa ato sa Cebu ang basoy dito murag putsero nga beef nga gichop. Kaniya ha isagol na ipanit na ay mga unod ay wala ay mga laman loob na unod ra gid siya basically. I think nahi laman loob gyapon gamay. Then ma-turmeric siya kay klaro kay sa iyang humot. Ilaw na tong sabaw. Ay power. Murag curry dol-dol siya sa curry dapit hapit na sabaw. Murag siya kanang paklay nga ma-turmeric lang siya gamay. Pero ganahan ko sa aroma bay. Promise idol. Mura kung makainom-dum bitaw ko napakoy utang sa akong silingan. Kung makatilaw kanin. Nya naa dito ang luya, ang aromatic sa iyahang kanang sili espada. Karon tilawon na jud nato ang unod. Nay taba-taba gamay na ay unod. Cheers. Dol ganahan ko. Grabe, lamian ko. Mura gid siya. Hinumdum na ko unsay similar niya na lasa sa Cebu na kumakuha na. Naibalbakwa sa Cebu nga nagkuan og turmeric. Mao gining lasaha. Inani pero nakanindot aning kay Kuya Iking, mas smokier siya, mas ganahan ko sa lasa na ay tamis
na tamis-tamis nga smokiness flavor of turmeric. Grabe combo sa flavors. I think ibutangan niya yung pinya ni. Perfect sa mais pa eh. Grabe ka solid. Yan na po siya bantog ra, grabe ka guwapog aromatics niya kay naa siya halos tanan lamas na naman na ahos bay. Na ahos. Ultimate comfort food na ako ni. Nagpuyo ko Dumaguete. Ari ko diri mao na gini ang iyang kinahambog blockbuster nga paklay. Ilaw na tong sabaw kani is darker version. Then I think mas daghanig laman loob pero mamao sila halos og unod. Ilaw na to. Kalami mas ganahan ko ano. Dili siya kanang pare sa ato ang paklay sa Cebu or typical paklay sa Luzon. Lahi iya. Mura siya kanang sabaw version nga kalderetang halang-halang. Inana, mura siya kanang menudo nga ginamay nga halang-halang, pepper di siya. Then naa dito ang tomato nga content pro tamis-tamis at halang siya nga version ganahan ko. Pero bay daog gyapon ang iyahang smokiness, mao gyapon factor. Ilaw na tong unod. Kailangan na dyan ang unod doy, perting lamia. Mao di ginadayon nit mga tao. Kaya tawa. Lami yun siya bay. Kaingon jud kog isa jud is mga pinakalami nga ingunani style pagkaluto. Nako na tilawan ipahambog jud na nato, promise good. Grabe. Kalas po jud kay nagbahaw. Karon, tawa. Power. Wala siya humay diri, mais ra gyud. Nya mao di ay nga mais ra kay dapat gyud ni pare sa mais kay lami. I think for sure mo ni akong top 3 best food trip diri sa Dumaguete. Nari na dyan ako diri ang pinakasikat o kinalamian na fried rice sa Dumaguete. Tawag na ko, makasasa. Dagan kay silang mga varieties na mapilian. Sama sa egg fried rice, adobo fried rice, truffle fried rice, o kaning pinakalami ng fried rice na ako natilawan. May klase ni. Abangan, makapiling pa ka og topping sa imong mauyunan. O isa sa pinakasikat na fried rice sandiri. Eh sila mo si tagiya ng sauce na itong gigamit, ha? Tara, tanaw na to. Kuyog tanin nyo. Let's go. Kana siya doon mo ni Phil Invest nga building. So sa Phil Invest na adiri ang inasal na gid. O syempre mo ni ang kuan. I think Cebu na daw kuno na ana sila. Mo nang Cebu man ni ang dagat. And then dito na part is padung siya sa diversion manata na Cebu ko na sayop. Nya mura siya kanang pantalan lugid siya. Nya kani ang tugo. Na di ang tugo ay freight. So mo na ang atong landmark. Nya inig-ari nimo naa na dira si Mang Kaloy kana. Mang Kaloy nga kananan mao na atong atuon. So mao ni ang Dumaguete's best fried rice. Atong atuon, tara let's go. So idol, mo nilang action diri nga area na diri sila magluto. So naa na diha mga ingredients sa likod, naa po diha ang mga spices, ang aroma, secret na dito sa likod. And magluto na sa diri ato tanawon. Hoy chef, mayong hapon. Ay, may hapon sir. Mayong hapon chef, unsa man yung baligya diri? Kasi klaseng fried rice sir. Nami egg fried rice, natay mala, natay XO, adobo, natay chowpan. Uduban pa sir. Dugano ninyo no? Yes sir. Saan ang mala chef? Ang mala is Chinese chili shrimp concept. Ay dula na yun. Mura ganahan ko order na naamoy truffles. Amazing. Hapon sir, truffles. Yan na-mention kag adobo, fried rice. Meron ko. Ay ganahan ko na chef. Sige, so unsa may paagyan ni order? Magkuan ng sir, magpili ang sa gawas ni sa amuang kuan natay mga ingredients na klase-klaseng mga meats. Napo may mga overeating ng mga concern, mga toppings? Meats, mga toppings nada kanan sir. Sama sa pork sir, chicken, seafood, ug uban pa. Dagan so mo ni step 1 na to, mapili sa tag-toppings sa mo gusto. Pili ra ka dito sir. So up to 5 pesos to 20 pesos sa mga toppings. Uy, barato ra. Yes, so sir. pwede ra jud pwede ra gani usar ka topping 5 pesos. Sir. Ang pag-after na sir, sa inyo ang rice sir, kasi mong ganang rice. So dito na ko mapili kung unsa na Yes, klase sir. nga fried rice. Then good to go na dayon. Ikaw rin bahala sa pagluto. Ako na bahala magluto ana So sir. tagpila man ang fried rice ana chef per kuan. Ang pinakamubo is 50, Okay. hangtod sa 110 sa atong pinakataas na itong mga price. Mahal. So from 50 to 110 pesos only. Yes, sir. Barato rin fried rice. Pwede ra ko mag 50. Naday diri sa Mang Kaloy Fried Rice sa 107 Flores Avenue, Barangay Piapi, Dumaguete City. Murag balay ra jud in taon, duol pa jud sa presko na dagat samot kagana imong kaon. Nya ali na mga Na nang upat ka toppings. Then chef, unsa oras nimo mag-abli diri? 11 AM sir to 10 PM. Every day. Yes sir. Dol, so ari ka mo order sa ilahang mga toppings. So magpili ra ko toppings diri dong no. Okay, sige. Mao na ni ang egg dol, butangan niya og pork tocino, suggestion ni nila. Tocino gid siya. Mao gini pang typical Filipino na style na mixed veggies og Korean spam or spam.
Na, nindot kayo na sa itong egg fried rice. Simple ra. Next is mala fried rice. Is natay Chinese. Kay Chinese style man ang mala. Pangan ako Chinese sausage. Na siya beef. Mixed veggies. Kay Chinese man. Murag chow fan. Na natog mushroom. Gamay. Kaya para medyo special niya itong mala fried rice pa. So mo na itong mala fried rice. Natay upat ka toppings. Chuy. Next na po is adobo na to is chicken marinated. Okay, naman tayo chicken adobo. Simple ka na itong chicken marinated. Na, uy, kalami ana eh. Kahumot ana ako na. Kahumot ana eh. Sunod ana. Ito bayubay po. Padagan ko na ang toppings dito. Tungod vlogger ko. Sige, sunod ka na pork. Tapos, pwede na ito na i-bacon bits kaya para lami. Kana, butang na itong corn para na ay cake gamay. Pat ka toppings na adobo fried rice with corn. Nakanindot ani diri no kay pwede jud ako magbuot. Sige, last truffle fried rice. Truffle fried rice is shrimp. Uy, nara 1 2 3. Put na lang na shrimp. Joke ra. Gamay ra gamay. Sakura, 5 ra. Tangan niya og scallops. Okay, goods to go na ni or napay sagol ani sa truffles wala na. More na best. Yes, sir. Simple lang truffles, kana lang sa. Nadol, butangan niya ang itlog. O na itong egg fried rice, egg gani. So nagi itlog. Pagkatapos, butang sa itlog, fried na ng rice. Siyempre, kaya atong gikuha is 2 scoops. Pwede day ka makakuha ilang option na 1 scoop or 1 cup o 2 cups. So 2 cup ako kaya butang na mga aroma, spices. Butang dayon ang veggie. So basically, add-on spices na nila silang fried rice. So katong imuhang gi-order add-on na to kay na naman sila daan default nga add-on. Sugod na atong egg fried rice. Wow, ano. So grabe ito eh. Idol, nanay pinakapaspas na street food fried rice walk diri sa Visayas. Na diri sa Dumaguete. Alright. Grabe. So, mo na ni ang adobo truffles. Adobo fried rice. Nang adobo fried rice. Uy, grabe. Mas grabe ang fire niya, idol, kay tungod sa iyang meat sa fat. So, mo na siya nga grabe kayo. So, mo ni ang truffle sauce. Truffle sauce. Ay. Nagyod. Truffle gyud. Alright, so muna ang truffle. Muna yung nakapa-truffle sa ito, Ang final, ang mala. Oh! Itawag na ko! Makasasa! Muna na ginalon, mga santil mo. Muna na ang mala nga sauce. Yes, sir. So halang yun siya? Sakto ra. Kung ganahan yung halang kayo, pwede ito daganon. Sige daw. Oh, muna ni sauce. Pak! Uy! Oh, nani. Uy. Idol, naana gyud mga fried rice dire kuyog na po nako kaning kaning nga foodie gyud si Asa ra tadalo no pagkaon ng diet unta ta karon nga napod si It's the Weekend. Hello, good evening everyone. Nakakita na ka ng tagiyanak ng naong niya. Ay kita na, gusto mo makita? Gusto mo makita dol? Hinahinayag liko naara na sa gilid. Tara. Hinala sa gilid ng naong. Anyway, so naana diri akong gipili is upat ka fried rice, si egg, si adobo, truffles og si mala. Imuha unsa na? Fried noodles, mala fried noodles. Dili na pancit canton? Dili. Ilahan sila noodles. Ilahan na po sila noodles. Kung katong mga dili ganahan mag fried rice, pwede po mag fried noodles. Sulit. Sige, sugod ta sa ilahang egg. Name no. Mag-skwela ko siliman balik. Kani ako gusto ibalon yun. Mayong klase. Ato ni pa-enhance with palapa. Uy, asam nagikan? Of course, sa Mangkalig po ni. Gabi ni Mangkalig. Yes. So, mo ni ang sukarab palapa by Mang Kaloy. Oh my God, dami ano? Mo ni authentic. Dami kayo. Promise. Next na pod, adobo fried rice na diri. Diri ibutang na to siya more chicken o pork. Dami pod. Dami. Nga siya own
Ang lasa. Ang soy sauce. Ang tamis-tamis. Smoky siya, no? Yeah. Nami siya na siya, Chinese chorizo. Ah? Natuloy ko an? Yeah. Bitaw. Yeah, nami. Ang klase. Next na po, curious ko ani, truffles fried rice. Truffle, yes. Isa ni sa among favorite dili nakaunon, ang truffle fried rice. Yes. With, butang na to na siya og shrimp og kaning scallops. Told ya. Nami na. Bet na ako. Winner ni. Kung magtrabaho ko before ko mo-resign, kanaya ako ipakaon, oy. Nami. Para malipay sila. Resign, John. Resign, John. Lami ni. Mao ni akong the best so far before the mala, which is mauna gyud ni. Before tama tong mala, may diri unsa man ni? Ginabot? This is crispy pork. Crispy pork? Yes. Mura kinupusan. Pinakupsan. Pinakupsan. Ilaw na to. Namay ni bagting nga botelya. Bitaw, murag lami ni pare. Ni abot nga suka. Lami ni. Ni sukang templado na may bagoong na isda. Mangkaloy na pod. Grabe, ikaw na gyud. 10,000 na gyud ni. Ato nga blend, gwapo siya, aesthetic po ang iyahang ko ano tanong. Aesthetic kayo, mura siya tao bitong ni kao nga summer. Kana tagtango na tong kao, upaw dito. Po. Mangkaloy. Kahumot mo na kung ganahan nga humot ba. Yaban na to ha. Go. Whoop. Ganda. Okay. Wow. Cheers. Lami. Dahil ra. Aside sa crispy kayo ni, solid kayo, lamian, mo ni best friend niya, mo ni dapat minyoon ani nga pagkaon kani. Before ta magmala, ari sa ta sa unsa ni? Mala fried noodles. Ay, mala po din na? Yes, mala fried noodles. Color, lain nila sila race. Mo dyan niya akong favorite dere, akong balik-balikan. Okay. Yes. Wow, kana. Sige. Ato ni. Ay nagkayo-kayo na gid patawag na ta. Makasasa daw kuno kayo ta. Cheers. The best. 'Di ba? Bagong flavor, bagong lamian nga flavor. Kasi herb nga spice nga lahi, mo na Chinese mala. Chinese mala. Then, and lami pag yun siya parisan og palapa. Ay mao, ano daw? Mo ba? Lami kini parisag palapa. Labi na sa palapa ni Mangkaloy. 15,000 na gito. Ini kung di lami. Oo, jud. Ni-compliment siya sa lasa sa mala. Nya nakalindot ana extremely savory gid siya. Dili siya spicy nga kanami tong di ka ganahan mo kaon nga spicy. Mag-crave ka sa iyahang flavor. Tinuod, magpangita ka. Magpangita ka. Hindi naman hindi man ni usual nga panglasa. So next na pod kaning ilahang mala fried rice na pod ni. Yes, rice na pod ni. Mao ni natong main event karon. So ang mala fried rice, gibutangan nako siya og kanang gamay nga pork, ay beef ata. May klase ni. Grabe. Lami ihang pagka-spicy, no? Oo. Dili siya katong spicy na murag wa na kay malasahan na flavor. Oo, tinuod. Malasahan gud nimo, tasty gihapon siya. Hey, idol, ang sa tinuod ani, giingon ni it's the weekend. Ang mala flavor, siya naghatag, murag enhancer siya sa mga flavors na naa nga fried rice, sama sa beef, sama sa aromatics na naa diha. I-enhance niya into next level, spicy, savoriness na diha. Murag pinaka-aromatic ni na fried rice na tilawan. No, something new, diba, sa mga fried rice. Kaya naanad man mga fried rice na regular lang. Egg, chorizo. Yeah, but kani, something different. Mura kang mapulan, kani di ka mapulan. Yes. Combine ako ang noodles, be. Sige daw. Sige daw, ikaw pod. Anak ko yung noodles with rice. Sa karon ha, sa pila ka food trip sa Ogiares Dumaguete, so far mo ni pinaka the best na food trip na akong nakaunan. Naadiri sa Mangkaloy. Way bakak, maski muhatag pa siya 50 mil. Way bakak na way bias, lami ang fried rice. Thank you so much. It's the weekend. Pagdala na ko diri. Of course. Kalipay ko, tungod nimo nawala akong diet. Uy, ayaw pag kayo sa kaputan na human, napot ito niya. Nag-diet man mi ni Mangkaloy. Wala pa, napot niya. Sige, okay ra sad. Yes, so don't forget to follow and subscribe It's the Weekend in Facebook and YouTube. Hanap na punta na food trip. Let's go!